Hello mga migs, karon mga dumi og Mount Gampoy. Kuyog sa akong asawa kay birthday sa iyang kauban sa trabaho, tapos dito may mag-celebrate. Tala, kuyog ta. Hello mga migs, karon sugod na mig baklay. Padulong sa Mount Gampoy. Ugo sa lagkaon. Ugo sa lagkaon dito. Lah, bisa ka ng pandri oh. Traktor. Sambok noon sa kanan ko. Mana kay ka oh. Na pili pa. Entry sa vlog na. Welcome to my vlog. Hello mga migs, kana diha. Diha mi manha. Diha mi mo tuyo ka ng babaw pa dulong diha. Sa Gampoy. Gaulan mga migs. Gafags. Wow. Nanamid diri sa buntod mga migs. Pero wala pa gid may kaabot sa pinakatuktok sa buntod. The view of Mount Gampoy. Paanan. Gafags-fags. Kana sila pa, mauli na sila. Sayo sila ng gikan. Muna dalan diri sa Mount Gampoy. Kung mga ito mo, perting pagka lapuka. Natungnan pod karon nga ting ulan. So basa kayo. Kana wala mong kauban. Tapos daghan po ang nanguyog ron. Daghan ng adto kada adlaw, daghan ng mga adto. Te, okay ra ka de, te? Aw. Napoy mga riders diri nga gipangsaka nila ilang motor. Kay maagian ra man og mga motor pero libawon kay mga dagkog bato. Oh! Wala video dia. Naraw. Wala video dia. Nan Video abi. o pag yun may kaabot sa pinakatuktok. Layo pa kaayo mga migs. Gipanghangak na ako mga kaobang mga bahay. Wow! Syagit lang. Mao ni ingon na. Kala ulit ka ta. Wala akong akuyog. Di makita tungod sa fogs. Gaputi. Hapit na? Mga pila nila ka kilometro? Mga 60 minutes. Nawi artista dito sa babaw. Gikan na to sila sa buntod, so mga alas 3 pa lang sila nagikan na. Yutik chuk ang dalan mga migs.
Tapos gamay ra kaayong dalan. Pero mga motor nga mga riders makasulod ra gid diri. Kay dagko man kay mga spike. Hangak siya tungod kay syempre buntod. At isa pa wala po'y buntod nga patag imo agian. For sure hangakon jud ka. Lapok juga ayo digid may tsura mo sapatos, no? Sabi na ako pagsaka na sa reklamo, pagpapad sa reklamo na iswag. Ari lang ko pwede mo kay gano. Ingon sila Jis na lay pasahe padulong sa langit. Kay wala kita na gid mo panganod. Dungga na to ang tingog sa motor sa katong motor nga atong na video ganina nga naguban sila. Nagpadulong sila. Ito ara. Ito pa yung kauban mga mix. Makagira ang motor dire pero kinahanglan rider jud kadaan before ka makasulod. Mo ni daghan nangan ni mga mix. Ano na bata? Napadyoy bata na kuyog. Hala, winner ka ko. Sa musiko. Sikan-sikan ako. Ay, kayo yung bata, napasay yung nauna, kanin yung gampoy. Suara. Yung makita. Nandaw ng pagkaon. Timalang. Taga-ipel, timalang na punta sunod sa bado ha. Dito sa puting bato. Inana kadaghan anangan diri sa Mount Gampoy mga migs. Hindi naman sila siya. Dito kanang fogs diha. Di kay maklaro ang mga tao na pa na diha daghan. Tapos dinha nato nangagi. Mukat-kat pa mi diri diha sa babaw. Di kay maklaro. Fogs. Oh. Jis na lang ang pasahay padulong sa langit. Mount Gampoy. Sorry, pag may floor, alit lang. Hello. Asay mo cellphone, hi. Asay mo. Saka na po daw mi dito sa babaw. Kana diha ang buntod. Diha may manaka. Tara, kuyog ta. Nah, daghan kayo. Daghan kayo na naka. Kini ah, kini. Oh. Kaya. Stop niyo boys. Saka na ginugampo yung mga mix. Di kay na puro puti kay puro fogs. Muna ni Mount Gampoy. Pero wa kay makita sa kilid kay tungod puro fogs. Dugay kay ka. Tara. Kana. Makauban na mo. Hello mga migs, welcome to Mount Gampoy. Ang asawa. Tawag sa? Ang mga kauban. Nanawag sa? Apa ni? Itu bagay ba? Galit sa Mount Gampoy. Asa naman ka? Karon pa ulit na may
lamig pa uli. Super kafag. Okay, mahalos makita sa kilid tungod kay fogs. Pero among agian karon, maot po daw ni nga dalan og unsa ka maot sa dalan nga among giagian ganina. Same ra pud siya ka maot sa dalan. Kilid kayo. Grabe. Pero yung anak ko din yung makonya, anak na mo. Satisfied na gani kay nahawa na ang fogs na wala na. Nakita na kanipot sa view. Klaro na yun siyang Gampoy. Ha? Pwede. Oh, punya rin eh. May balik na po ng mga fogs, mga mix. Salamat ya ha. Nami mga mix kay nakikita na namo ang view sa kanindot, so advisable ganina sa tour guide batawag ato o tigbantay diri sa Gampoy nga alas 7 sa buntag pa lang para makita ninyo ang view kay og sayo ra pud mo sa buntag ang makita ra pud nyo is puro ra pud fogs. Nice pud siya kung buntag mo gikan tungod kay bugnaw og dili sigit sa panit ng kainit. Jampoy ka mo! Jampoy ka!
recommend mga mix nga mga nikid mo diri kay para makita ninyo ang kanindot sa view sa tanang taga Sibugay noon o taga Zamboanga del Norte. I would like to advise nga musuroy mo diri para makita ninyo kung sa kanindot sa view. Once kasi nga magawas na mahahawa na ang kuan ang mga pags, makita ninyo ang palibot ug unsa kataas ug unsa kanindot sa view. So nagbiya ami kauban nga naligid. Asawa na niyo, asawa ni Maribika. Bana? Bana des ni Maribika. Mga migs. Nindot juga kayo mga migs. Kanay nyo makita diha, palm oil na siya. Nindot juga yung view. Grabe. Sa ito mga mix, gikan na ta sa Mount Gampoy. So enjoy kayo siya, nindot kayo ang lugar. Satisfying kayo siya og maabot na mo dito sa buntod tuod. Lisod ang madalan tungod kay syempre Gampoy or syempre buntod. So I advise nga gusto mo mangulaag, gusto mga trail, bisita mo diri sa Mount Gampoy kay nindot kay siya. So mora to sa ato ang vlog karon. So don't forget to subscribe kung naganahan mo sa video o comment mo sa atong comment box, and see you sa sunod nga vlog o kuyog na buta sa sunod. Bye bye.